So mga kaligwat, for today's vlog, mapay pagabot na mo guys, gikan mi nagpalit og sudan sa mong mga dugi-dogs dayon. Ning hapit na lang pud mi dito kay nagkuha na pugos kong herbal guys, kay nahutda naman kong herbal. Ako na lang pong gikuhaan ay sa akong banana og serpentina og ang ako ang bayabas og sabana. Lutoon na mo na aron guys, ganyan. Anang sana magluto ang sinday nuktok. Uy! Scammer, may musulod noon. AI pa siya. But! Dali na, day! Magdali, day! Dali na, day! Yan na, rakabuts. Uy, kay, bisag man na siya mangihi, guys. O pasudlon diri, guys. Bisag na siya mangihi mo nang, di na siya pasudlon diri, kay magsigit tag sunod niya. Trapo na yung ihi niya. Daghan ra ba kay ihi, kay dako kintawo. Oy, hilabta na po iring! Sungugang iring guys, oh. Dili mong hilabot. Dili lagi mong hilabot ba? Hoy, dagol no? Hoy, oh, dagol oh, sige og. Ay, gusto niyo ko nga. Pagilaw na yung baba dagol ba? Munang makulatahan ka ni Bots ba? Tungod na yung style. Nera guys, ang gipalit. Ayo, pagkadagpuan mo yan. Ang gipalit na mo, sudan sa mong mga dugi guys. Ayo, ipakaon may. Awa, di, kwa. Mahal king kuan guys, kilo sa isda kay ang kana ganing kuan guys oh kanang lupoy. Tagkuan siya guys tag 90 ang kilo. Mahal lagi ang isda ron may ano man may pero dili na kay presko may no. Tuski ka sa ice na. Kay bugnaw tan-awan na tagak. Kay bugnaw man kay tong kamot nila ganang ihuntong bay bugnaw oh sa kamot oy sa ice. Guys, ug wala pud ko ka-vlog duha ka adlaw guys kay kapoy ko guys gilaay ko guys motunga ko naka-vlog. Karon ako naka-vlog ug balik guys kay kagahapon guys. Kuan man ka adlaw walay trabaho kong bana so kad atong Huwebes. Ako sa taron ako kamera bi na unsa man ni oy. Makalagot kay ba ni mag-vlog ta dingon ani atong kamera ba. Na. Nalak na ako ang kuan. Kana lang sa iyan anak ko para makita ano kong mga miming. Kuan ko wala ka vlog guys 2 days kay walay trabaho si Banana guys, nag movie marathon rami guys, naglumluming duha sa balay guys. Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo ugma so 4 days akong Banana pahuway wa siya work kay atong Thursday kuan man holiday dayon pagka Friday wala man siya gitawagan sa iyang amo nga mag-work so montong nagpundo mi sa balay wa mi nang lakaw kay kapos lakaw oy nya ugma na pod mga ligo na pod mig dagat guys tomorrow Sunday June 8 padagat na pod may ugma adto may ugma sa tukuran na pod Diyos ko Lord. Ay, pero dili mi magdugay dito guys o mag-overnight sila kay tagasagaran man gud mga ligo mi og dagat is overnight gyud. Unya kay di man mi mag-overnight guys basta naay trabaho pagkaugma kay sayo man akong Banana basta Monday kay mag-flag ceremony man na sila. Dayon usa pa guys dili jud mi ganahan pod mag-overnight dito guys bisan pag walay work kay murag kapoy kay pamati kay pagkaugma sayo bangog sayo paghamon murag gihapon mura mang balaya gihapon. Murag sa balay gyapon so mo nang manguli gyud mi guys mag-single rami ugma guys dili rami mo magsakay sa sakyanan sa kong manghod mag-single rami kay para gusto mi makauli rami dayon. Nakuha na ko lamisa. Antra po sa lamisa diri. Maon na guys nga nanguli rami birthday sa akong mama ugma so manarapit ta og ayaw dong lamisa
Eh, kung si panghilabot, ano mga iring dong, wa man kahilab ti anak nila dong, ano. Labto naman dyan kay kag iring. Kung dudong gamay guys, labto na, kina siya iring. Eh, ba't ano na, oo. Kundi, si Mik, dili lagi ba? Si Mickey na ko diyang gikuan bumbuan, yung bata. Akong gamito ni isa na ko ka-stand, kay para kuan siya. Matarong. Si kuan o si Tiger. Anak. Mga rabot tag lamisa guys. Grabe ka igan sa panahon. Init kay kaganina guys. Unya na Tiger ha. Kay manguan sa ko lamisa. Mga rabot tag lamisa guys. Kay ang balihibo sa kong mga meow kay nangaon man sila diri karon lang jud. Nahuman kay pag abot na mo po ilang ipangaon nga. Ang ganina nilang gikaon guys. Pag day na mong lakaw. Gipakaon na mo ang duha na mo kamimi nga nanganak kay luoy kay gipakan ang gigatutoy ang anak. Mickey! Di kasabot ha, di kasabot. Maot to guys nga gipakaon na mo daan ang mga inahan. Si Inday nako, Inday Beauty, gipakaon pud namo kay ang iyahang mga anak-anakins, gatutoy sad sa iyahang ako ang mga puppies. Dito guys, ay ganina, galinya na nga tulog guys. Akong nabidyoan, galinya. Nasa kong reels. Karon nahilo man, mura galinya na po siguro to karon katulog. Kaya nangahilo man. Lagi mo sige panghilabot ba. Sungugan dito kay kagkuan ha. Mga iro ha. Ay iro, iring di ay. Sungugan dito kay di ba kayo? Na. Gara-gara naman kay kadung. O di naman kakasagot. Gara-gara naman na iya. Hagas kay mapansin siya guys ba. Muna, akong mga miyaw-miyaw yung kuan di para mapansin gid siya kay kabalo mo siya masuko ko. Panghilabtan yung mga miyaw-miyaw na ko. Napay mga gagmay na kong miyaw-miyaw panghilabtan. Manatag trapo sa atong lamisa guys. So karon kanang hugasin na lang na tanan may kaya ako rin maghaling may ha. Okay. Butan lang sila na diri-diritso. Wala oy. Kaya ako rin maghaling. Magulat ko sa kong banana mahuman siya guys kay pulihan ako siya. Maghaling ko. Update sa kong mga puppies guys di ara. Ganina galinya na sila guys. Karon nagkuan na pud sila oh. Mga bukad na ang mga mata na nila guys. Mga isa ka bulan na ni dagko na ni kabalo na ni manglakaw. Hey, ara guys oh. Nadung gamay. Ali diri dong, igang ka diya dong. Hindi, utoy mo. Ayo day gilabot dong. Na kuana na pud kag Inday diya aron. Malingkod sa jud ko kay grabe jud kay kainit sa panahon. Grabe jud as in, grabe ang sentro kainit guys. Ako sa kuano nang dayon guys, ang amuang sudan for today, munggos. Oh. Dayon bulad sa gula na to bulad. Munggos bulad diha na tong sudan unya guys. Nang nami kitag sudan pa ni hapon. Kani among sudan nga munggos guys, dala na ni sa pamahaw kay duha man ni kasilupin oh. Dayon ang among mga dogi, kay naa naman pud sila sudan kay gikan mi ni merkado. Amo ang isda unya ra tong isda. Kanila sa mag-uta na pud mi. Kagir taga isda utan na pud ta. Na ba alternate atong sudan, utan, karne, isda ana. Dayon ginamos.
Hi, Rusil. Taas Rusil na ko. Kaganina, guys. Among sudan, pamahaw. Kuan. Suy, dudong! Itlog. Itlog og tinapa. Dayon, pagkapaniod to, among sudan, kay ginamos og tinapa. Nami kayo. Karon na pod, munggos og bulad. Dayon, ugma, ang atong isda, mo nandi sa namo tuluto ng isda nga mo ang gipalit para sa mua karon kay ugma, birthday ng mother. Ato lang sa ibutang sa refrigerator, makakuan ka tama kasi bro kay sudan ugma. Kay kanitawan po ni pamahaw. Katong amo ang isda nga gipalit karon para sa mua, para kuan ra to namo para sa mandi ra siguro to kay napong tay sudan. Makadala man ta siguro og magsudan maka brain house man ta kung pero napanay sobra kay kami camera man. Kabi giuhaw ko sa kainit. Apa sila kayong gasa ng base daw? Wala po, no-text na kong mama ron. At tagasgaran, dito man gina sila sa Baguio. Dito man mga ligo, gid kay mo na may naandan sa Baguio. Manalig, ano yung tanong ko? Ako raan na, gasi lang na may din. Butang daan sa kanang kuan o kaldero. Kaya ako ray mo kuan may. Ako ray mo, ano ni? Timpla. Kaya magkuan ko, maghalin ko guys. Sa uling ra ko magluto og sudan sa mga dugi dogs. Kaya maglata ang sad ko ani guys. O, kanilataan ang sana ko ni munggos para panihapon. Magluto na lang tadaan kay mitra sayo pa. Ay. Grabe gangas kalibutan. Mauna na. Nandun na po na yung kanili. It started. Saba, oy. Ang sa man taon ni sila, oy. Mura magnangamini, oy. Pagka man sa kong banana karon guys, wag limpyo sa isda. Kung naman daw niya limpyo, yan na ram manggihugasan. Akong timplahan. Pagkahuman, Why, alam mo kayo, nag-vlog ko. Pagkahuman, ako ang maghaling kong uling, kaysa uling ko magluto. Kay kung sa uling manggod guys, dili na ka sige balik kuan sa gasol kay di na ka magbantay-bantay mento sa uling kay tan-aw kag TV ana pagkahuman ug maluto na o kanina pong munggos latan o pag malata na o lutoon ang munggos pagkahuman sa munggos kuan na pod kaning herbal o ana herbal ana guys so lamigas kag may mo mga buang lamigas gagmay, kuan sa bulad. Ako na po dira. Pulihan ako si banana guys. Ako na po yung puli sa iyahang kuan. Sa iyahang lugar. Kuraan na. Kuan sana sila dito. Data rin na anak ko. Maghaling sa ako guys. Kay di man nakabalok kung banana mo haling guys. So ako'y maghaling. Katawa ko sa kong banana guys. Ikabalong haling guys.
girl. Don't wanna be. Nga guys, diri guys, sana guys. Hawa di adong magluto pa ko. Tungtong man dun sa banggira. Ay, Roshan, ang akong presya, naghilom-hilom ra. Hawa di kay magluto si mami day. Sa uli nga tulutuon ang inyong sutaan kay para dali ra maluto kay ang gasol dugay kay maluto ug para makasip pud tag gasol. Kay kung sa gasol ta magluto, nawa na maimpas hotdan ta gasol. Wala pa'y kwarta. Walay sapi. Buslot ang bulsa. Mo nang budget sa gas kay buslot ang bulsa. Luya oy. Anak din ang menu na guys no. Igit para sa dalaga bang way budget. Kung menu guys kabalo na jud ka mo budget kay unsa ka kuan sa dalaga kanang ka waldas o kwarta pagka menu nimo mawala yung kawaldas kwarta. Kay matakdan ka sa imong bana. Kaya kung bana guys kuripot kayo. Ripo. Agay, pistol. Ay, bilat. Ay, bad words. Hala, sorry guys. Bad words. Puro pas mita. Bad words. Okay. Kuan na ta guys. Ay, mong kuan man. Ulam ko be. Ano di ka? Babaw? Aman. Pero, dapat ang birthday dito. And I never forget. Ano guys, ang ato ang kaning ulingan. Time to having. Busoy. Ay, napalong. Ara guys, ang akong gihaling guys. Oh, dali ra kaayo. Expert kay ko ning haling-haling guys. Oy. Oh, diba? Oh. Ganyan lang kasimple maghaling guys. Na. So, okay na siya. Nagsiga-siga na siya. Sama kasiga sa mata. Mahaling na ni siya. O, diba? Ana lang kay magpalong-palong siya guys. Kay kanang mahulog siya, mapalong siya. So, ato gina siyang bantayan guys. Para yung mapalong siya. Ato na po siyang dagkutan. Dahil, ito na nakita. Ano din na si Inday? Adoy, si Inday nagtinapol na po. Nagtinapol na po kag pagkaon sa imong mga anak, Inday. Ito, gahilak na imong mga anak dito. Ninghaling na baya siya guys, pero atong ko anong paradali ra gyud siya muhaling. Ana. Natagakan og kuan may. Kanang hanger imong lighter. Kusog na kang siga.
Kani oh, simba ko pala malagkot sa imong mata ba, ambot na lang. Ipatong-patong din nato ning uling nga nasa kuan kay para musiga siya na ganyan. Na, Busing. butang na dahil nato ni. Na, oh. Ganyan lang kasimple maghaling ng uling. Mura na yung correct din doon. Nagka-sound ko nga. Pasan? Pasan to si Banana guys, gimingawan siya. Uy! Nag-vlog ko dong! Hindi na, totoo. Ngayon na ako. Magdong, gapon sa YouTube ra ba na ako ni kuan. Pagpa-TV sa dito ka. Inya na pagpason. Nakapiray ta ana, wa para ba na ko ni na iris ang uban. Nalimot ko. Wala ka niya kwan? Lubat? Ambot lang. Charge na. Aday. Hurot ang hangin. Ihurot sa sugangan ang hangin. Butangan pa nato ani guys kay para mukuan gid siya dayon. Ay, lubat kayo. Hala, lubat kaayo. Ako makuno siguro ng buko. Unya na kuan siya na nasara na kuan gid na drain. Ala, impas. Ang cellphone usa guys na drain. Ang cellphone namo kato ikatulo na drain. Wala na bantayan. I love you with money, money, money. Manak ko galing guys, ako na ning ibutang ang sa uling. Uling, sudan sa ato ang doggy dogs. Ato nang itak ang guys kay para Siguro ulit. mahaling na siya. Atong dungagag uling guys, kay daghan atong lutoon ron. Pag uman aning kuan guys, aning sudan sa mong doggy, magluto na pugtag munggos. Pag uman sa munggos guys, magluto taog herbal. Ay, unahon na lang rin akong herbal. Ay, ang munggos. Kay, ang herbal, dali raman ni. Kaya, inom magkukuda ag herbal guys. Ay, ako kuan. Luto og mag-inom ko daag herbal ay ako mo kaon inhanglan wa pa sulod imo ang tiyan mo inom na kag herbal para epektibo kaayo. O, diba?
Ganyan. So, muhaling na siya, guys. Aturan niyo siya. Pasagdaan, nalimot ko. Pamanday ni na timplahan. Timplahan sa day na ako, guys. Natay, gamay suka diri. Ato ning doon. Kaya sayang. Tara, paano din mag-ayhat na mag-abri og bagong suka. Dagan man ako ibutang suka sa kung mga dogi, guys, kung magkuan ko magluto kog inununa nila kay para tugay daot init-initon lang gid siya. Isa ra ka kilo kung gipalit, guys, kay mahal 10 kilo sa isda. Tag nabinta kayong kilo ani, guys, oh. Kana, guys, nabinta kayong kilo ana, guys, oh. Nabinta. Ang gilutuan kaya po ni sa inununa nila, guys, giusa na lang namo kaya pa may nabilin ani nga isda gamay kay para di masayang ang tiyan ako. Pati naman ko ano nanambok naman daman ani. Ana agano na tunik sabaw kay para ay Ginoo ko isipon sa panahon ni karon, guys, ba kay init kaayo kalit og ulan na ni siya sa panahon. Ba ba niya kung mga dugi-dugs mura mga gipag kuan. Hala, nadaot na ang kuan mo, atsal. Nani magamit ng atsala siguro, kaya daot na. Paghilom, day. Sama na, saba. Nag-vlog ko ba? Saba kayo mo sa ngatan na, naon sa day mo. Gawas. Nantay mo sulod balik, ha? Sibot. Nag-vlog ko ba? Nag-vlog ko. Dati yung pagkasabaan ninyo, ay naunsa daim mo. Gignan na gani maghilom kay ga-vlog ta. Magsaba-saba pa. Na, guys. Dagan akong sabaw, guys. Uy, kay ganang kay kung mga dugi-dugs ganang sabaw. Ang ilahang pagkaon, guys, kung butagan dagan sabaw, mahurot ang rice. Kay si banana man ang ga. Kuan sila ha, guys, o ga. Unsa ni? Si banana ang nagtimpla sa ilahang pagkaon ka atong magduha na magtulo na kaadlaw karon hurot jud permi, guys, kay di ay daghanon din yung sabaw niya. Ako gamay ram kong butag sabaw, guys, kay kuan man bana-bana man na ako dangan natog ahos. Dangan pa nato kay para humot siya. Na tatlo beans di humanin. Pagkahuman diri na punta sa ato ang kuan kani kurani ikuan sa gawas kay na may mga ilaga dito sa kanal. Ay guys, sa kanal dito, guys, o minala mabusog ang mga ilaga po din tawon diri sa muang balay, guys. Wa di maka sulo diri ilaga, guys, kay guya kung mga iring akong mga dugi-dogs. Grabe kay manakop, labaw na akong husky na muna manakop manggaan inagkuan, guys, o kaning kuan langgam munang wagi ilaga diri, guys. Hadlok ring minulot ang mga ilaga og wagi butiki. Ay butiki diri nga ukoy-ukoy nas kung mga miming di wagi butiki dito na abot diri kay grabe kay na miming mga kumagat kay na kung mga miming, guys.
Humanata guys. Humanata na. To herbal. So, there you ratataman guys. Kay taas na ato ang video. So, salamat guys sa inyong suporta pag subscribe sa kong YouTube channel guys. Pag subscribe na sa kong YouTube channel, kaya kung YouTube channel guys, nagpundo na lang akong subscribers. Wala na gid siya ning kuan, ning unsa ni nagdungagan ambot og natingala kung anong nadungagan akong subscribers imbis ning daghan na unta na stop man hinuon. So, salamat guys. Amping tang tanan. God bless. I love you all mga kakagaw.